Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga higala igsuon o sa ato ang mga kaigsuunan sa pagtuong Islam, mga ginikanan, adunay usa ka hadith nga hinaot paunta nga ato akining ma-apply sa ato ang kaugalingon kay mao man ni gitudlo sa ato ang propeta nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kani nga hadith giasoy kini ni Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, kahimut-an siya ni Allah subhanahu wa ta'ala nga ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagkanayon. Miingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin yaltaqiyani fayu'ridhu hadha wa yu'ridhu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bis salam. Sahih al-Bukhari. Mga higala igsuon, nindot kaayo gayud kani nga hadith. Nga ang giingon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dili angay sa usa ka Muslim, sa usa ka magtutuo nga dili niya tingdan, dili niya pansinon ang iyang igsuon sulod sa ulagpas pa, ulapas pa sa tulo ka adlaw. Kung magkita sila, magbalinguhay sila, dili magtinagdanay, dili magpansinay, ug ang ilahang mga ulo, ilahang ibalingo sa matag usa. Gibawal kana mga higala igsuon. Gibawal kana ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ug gibawal kana sa ato ang relihiyong Islam. Mingon ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa khayruhuma alladhi yabda'u bis salam. Ug ang pinakamaayo ni anang duha nga wala sila nagtinigdanay, wala sila nagpinansinay, alladhi yabda'u bis salam. Sila kadtong sinugdan o magpansinay sila sa pamaagi sa salam. Pananglitan, nagduol o nagtagbo sila, lagpas na sa tulo ka adlaw nga wala sila nagpinansinay. Lagpas na sa pila ka mga semana nga wala sila nagpinansinay pero nagkita sila. Ug ang pinakamaayo ni ato nilang duha nga nakita sila, iyahang pansinon, iyahang sugdan, ug pagsalam ang iyahang igsuon. Iyang ingnon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mao kadtoy pinakamaayo mga higala igsuon nga magsalam kita sa ato ang igsuon. Dili nato ipalabon ang ato ang mga garbo. Dili nato ipalabon ang ato ang mga posisyon. Nganuman, mao kini ang katudluan sa ato ang relihiyong Islam. Mao kini ang gitudlo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ug ang pagsalam mga higala igsuon, mao kini ang usa sa obligado nato sa ato ang igsuon. Hak ni sa ato ang igsuon. Karapatan kini sa ato ang igsuon nga ato ang isalam siya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mao kana ang ato ang isulti sa ato ang igsuon. Dili nato ipariha ang ato ang kaugalingon sa mga adunay mga garbo. Ato ang tanggalo ng ato ang mga garbo nganuman. Sa ato ang reliyon, gisugo kita
nga tanggalon kining atong mga garbo. Sa hadith pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam unsay ang gingon nga dili makasulod sa paraiso si kinsa man kadtong adunay garbo, bisan gamay lang, bisan the smallest particle, kining atom nga ginatawag, bisan nga ana lang kagamay ang ato ang garbo, dili ta makasulod sa paraiso nganuman tungod sa ato ang garbo. Kana sa Islam gitanggal kana nganuman kana nga kinaiya mao kana ang kinaiya sa mga walay pagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana ang pagtuo sa mga nagasimba og mga ribulto. Busa kita mga higala igsuon nga naatasak sa tinuod nga relihiyong Islam, gikinahanglan nga ato agayon nga ikinabuhi ang mga katudluan sa Islam taman sa ato ang makaya. Busa mga higala igsuon, mga ginikanan, ato ang ikinabuhi, ato ang i-apply ang mga katudluan sa ato ang reliyon. Kay mao man ni ang ato ang reliyon. Mao kini ang Islam. Ang Islam dili kini pareha sa mga reliyon nga uban. Mga reliyon nga mga batil, nga mga dili pagadawaton nga reliyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod kay ang Islam mao kini ang reliyon nga dawaton lamang ni Allah subhanahu wa ta'ala. Busa mga higala igsuon, ayaw gayod o dili nato pasagdan nga dili nato matagad ang ato ang igsuon sulod usa labaw pa nga mga adlaw, lagpas nag-usa ka buwan, usa ka semana, 3 ka tuig, 4 ka tuig, wala na nato natagad ang ato ang igsuon tungod kay sa ato ang garbo na igota. Mga higala igsuon, tamdan nato kini. Ato kining tamdan nga ang giingon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamaayo nilang duha mao kadtong iyahang gisugdan og salamang niyang igsuon. So ang makuha nato ani nga hadith mga higala igsuon, kung mulagpas na gani og 3 ka adlaw, makasala kita. Nganuman, wala man nato tagad ang ato ang igsuon lagpas na sa 3 ka adlaw. Ang gipwede lang sa ato nga dili nato tagdon ang ato ang igsuon nga naaduna tay panagbangi, maurat kadtong sulod sa 3 ka adlaw, gawas ni ana, makasala ta. Usa mga higala igsuon mga ginikanan sa pagtuong Islam, mangayo kita og kapasayloan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mangayo kita sa kapasayloan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ato ang mga kasaypanan. Kaya ang kinabuhi nato mga higala igsuon, lumalabay lamang. Anhin na lang taman mga higala igsuon mga ginikanan, hinaot paunta nga nakakuha kita og dakong kinaadman nga adunay kaayuhan ug hinaot nga ato aning i-apply sa matag usa ka nato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.